gabi sa tanan nato kita sa Light Them with My Word ang sinimana ang pagpapit sa kinabuhi sa life ko. Ang ato ebanghelyo nga ato ang karon kinudlog kang Juan kapitulo 6 bersikulo 24 verso sa ngadto sa 35. Mao kaning sumpay sa niaging semana nga ebanghelyo kabahin sa pagpakaon sa 5,000 ka mga katawhan. So, mo kani ang pan sa kinabuhi nga ebanghelyo. Madto ta sa ebanghelyo. Sa pagka-kita nila nga si Jesus ug ang iyang mga tinunan wala dito nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Kapernaum. Nangita sila ni Jesus. Dihang nakita nila siya sa tabok sa lanaw, nangutana sila, Maestro, kanusa kami abot? Si Jesus mitubag, sultihan kamo, ipangita ko ninyo dili tungod sa mga milagro nga akong nahimo, kung dili tungod sa pan nga inyong nakaon nga nakabusog ninyo. Paghago mo, dili alang sa kalanon nga madunot, kung dili sa mulungtad ug makahatag sa kinabuhing dayon. Ang anak sa tawo mohatag ini kaninyo kay ang gipatikan sa Dios nga Amahan. Sa Juan bersikulo 24 hangtod sa 27 sa kapitulo 6. Sila nangita kan Hesus ug sila gani kasunod-sunod, no? Sukad pa sa atong niaging ebanghelyo nga sila nauna pa kang Hesus, pagkawas ni Hesus, nangutana dayon sila, Maestro, kanusa kami abot, no? Kaya nga naman, gusto sila mukaon sa pan ng kabusog. Wala sila makasabot sa milagro dito sa pagpakaon sa 5,000 katao. Gikan lang sa 5 ka pan nga simada o 2 ka isda. Ang mga tao nakita nila unsay nahitabo, but wala gyud nila masabti. Ang sinyalis nito, ang simbolo niadto, o sila diha lang nakapundo sa pagkaon lang na makabusog. O wala nila makita nga kani man day ipasabot sa Ginoo nga pan sa kinabuhi. Apan si Jesus nangutana sa mga tao nga sila unta maka pangita og hinungdan niini, no? Nga kani usa ka sign, usa ka simbolo, usa ka milagro. Bisan tuod nga ang pan nga kani mawala man lamang, but mangita unta sila katungpan nga maka-alibyo sa ilahang espirituhan nga kinabuhi. Mao kani ang bag-ong pagkaon nga gihatag sa anak sa tao nga gipadala sa Ginoo dayon. Sa bersikulo 28 gipangutana siya sa mga Hudiyo, unsay among buhaton? Unsay ipabuhat kanamo sa Dios? Mitubag si Jesus nga mutuo mo sa iya ipadala. So, ang mga tao nangutana unsay ilang buhaton, usa lamang ang buhaton nila. Pagkatuo sa ipadala sa Ginoo. Of course, pagtuo diha kang Jesus. Sa bersikulo 30, busa mingon sila, pakita aming mga kibulungan aron makatuo kami. Unsay imong timailhan? Ang among katigulangan nangaugma na sa kamingawan sumala sa kasulatan. Giatagan sila gikan sa langit nga ilang makaon. Si Jesus mingon sultihan tamo, dili si Moises ang mihatag og pan gikan sa langit. Ang akong amahan naghatag ninyo sa tinuod nga pan. Ang pan nga gihatag sa Dios mao siya
nga nanao gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Kani nga bersikulo 30 ngadto sa 33 nangutana sila unsay mga timailhan nga among makita para kami motuo kanimo. Nagpadayon sila og latuki nini nga sa katiguangan sa ilahang mga katiguangan sila nangaon og mana gikan ipadala sa langit gikan kang sumala sa ilang leader nga si Moses. But dili si Moses ang naghatag kanila, ang atong Ginoo. Mao niya ang pan gikan sa langit or pan sa Ginoo. Si Jesus nagatubag nini nga ang pan nga gihatag ni Moses dili man ang tinuod nga pan. Apan although kani gikan sa langit, apan gikan kani sa Ginoo. Mao kani ang pan sa Ginoo. But wala kani magarantiya sa kinabuhi nga dayon sa tanan. Ngani sila nangamatay man sa desierto, no? Ang tinuod nga pan gikan sa langit mo man ang pan sa Ginoo nga maka kanang buntog sa kamatayon, ang kamatayon sa sala o makahatag o kinabuhi dayon. Mao man kini siya na nagsumikag gikan sa langit, ang pan nga gikan sa langit nga gihatag sa Ginoo para makahatag og kinabuhi sa kalibutan. Siya mismo si Jesus. Si Jesus iyang gitabangan ang mga katawhan na unta malibre sila sa kanabitang hugot nila nga kananaang gituan sa katiguangan nila nga wala nagi pamaagi nga makahatag bag-o nga pagtuo, bag-o nga kanang konsiderasyon pinaagi sa pagtuo, labi na ang gipamulong ni Jesus kanila. In versikulo 34, busa mingon sila, Ginoo hatagi mi kanunay sa maong pan. Si Jesus mingon, ako ang pan na naghatag o kinabuhi. Ang muduol nako dili na gutumon ug umawon. Mao man ni nga kanana ang klaro na gyud kaayo ngayon siya nga ako ang pan sa kinabuhi. Wala nila masabti, no, sa pag-apod-apod sa pan sa 5,000 ka mga tao, no, kay wala naman sila kapainan kay kanang hapon naman hapit na magabi ang Ginoo naghatag kanila og pagkaon. O kana nga pagkaon nagsimbolo usab nga iyang gihatagan og pagtununan og milagro o kanana ang pagpakita kanila unsa gayud ang bangkit dito sila. Ngani ingon siya nga kanana ang gihagit niya ang mga apostoles nga o mga disipulo o unsa may buhaton nini nato mga katawhan. May gani na inosente nga bata nga naghatag og 5 ka simada nga pan o barley na pan nga ginaon sa mga kabos ng mga Hudyo og 2 ka isda, no? Gani 5 plus 2 equals 7. Perfect yun ka to nga gihatag ngani sa inosente nga generosity sa bata o ipanalangin na ni Jesus. Gikan sa panalangin nagsugod na. Gikan sa panalangin ni Jesus iyahan pikas o distribute niya ang mga pan dito sa mga katawhan o hinay-hinay sila po. Tingkuot po sila mga balon o ilahan ipaambit sa uban. Munang
dako kayo nga kanana ang sinyalis, no? Dili lang ang pan nga na-distribute o multiply, but also natandog ang ilang mga natandog ilang kasing-kasing kung ilang gipaambit ang ilang mga balon. Posible man ulay mga balon itong mga Diyo kay niyatugod sila sa awaaw, kasunod-sunod gud sila ni Jesus sa awaaw sa mga disipulo sa awaaw na dapit. So libre gito o daghan yun sila o mga ipangdala. But kulang lang sa kasing-kasing nga ipaambit sa uban. Usa paghatag sa usa ka inosente nga bata, nagsugod na dayon ang pagpaambit. So brothers and sisters, wala gyud makita sa Hudiyo kanini ang panghitabo o ngani nangutan na pagud sila kay kasunsunan ba sila ni Jesus. Kay niingnan man sila ni Jesus ang katong kalanon nga dili makapildi sa lawas, katong mga kalanon dili madunot o dili madaot. Mao kato ang inyong panagkamutan na inyong pagkanon, mo ang espirituhan ng pagkaon. Ngani nangutani sa usa may mo buhaton Lord nga para makakaon niya ni. Sayon na kayong istorya sa Ginoo nga mutuo mo sa nagpadala nini o mutuo mo sa iyang gipadala nga mao si Jesus. Mutuo mo kay Jesus. Sa verse 30 to 33 muna nga nangutana na po sila, no? Wala may pumo sa pangutana, kita gani karon. Kanunay man gitang pangutana kung ato ang tan-aw ni sa ato ang ordinaryo nga kinabuhi karon. Klaro naman gid kayo nga naa ang Jesus. Klaro nang Ginoo na kanato. Pinagi siyang resurrection na pagpakamatay niya sa krus. Na naman gid siya. Ngani ang kanina gipakita nga bangkite, pag pakaon sa 5,000 ang maong santos nga Eucharistia na ang yun ang Ginoo diha sa santos nga misa. Mangutana pa mga yun kita, Lord, kanana ang unsay among buhaton, unsay amo ang pagabuhaton para makaangkon ka namo kining pan na imuhang ipadala ka namo. Yung siya nga mutuo ka mo sa nagpadala o mutuo sa kamo ni Jesus ang ipadala. Munang kanana ang pan nga gihatag sa Dios mo siya nga nanaog gikan sa langit o naghatag og kinabuhi sa kalibutan, no? Klaro kayo naa sa Santos nga misa. Dahil ingon na siya, ako ang pan. Ingon siya sa verse 34 to 35, no? Ako ang pan sa naghatag sa inyo kung kinabuhi o kamo moduol. Nako, dili na kayo kamo butomon o buhaw sa Santos nga misa ba? Muduol kita, naa kita'y mga kasaypanan, naa kita'y mga apan na atong kalistanan sa kinabuhi. Mo ba'y ato ang tuyo ng niduol ta? Or muduol lang kita, mapit kita sa Santos nga misa kay madlo kita magabaan ng ditang simba sa linggo, or mura kita o kana na nag-bribe sa Ginoo kay muhatag kana na atong amo para mudug dito, no? Kung sumaday atong i-preparar mapit kita sa Santos Misa, dili ba ang atong kaning mga pagduda, atong mga pangutana pareha sa mga Diyo, kanin ilang kawan o sa ilang pagtuo. Atong mga kasalanan, no? Kaysa ato ang inadlaw-adlaw ng mga buluhaton, daghan kita kasalanan. Muna kita ini mga Diyo, daghan pagduda. Muna atong dadon sa Kinuong Lord, kaduda ngayon po sa iyo. Lagi ako mga kasalanan. Nasayop yun po. Muna atong dadon. Tumoy atong ihalag
dili mo nga dili kita mo simba kay wala kita ihalad na sa lapit mo. Atong ihalad ang atong kaumingon. Ipapakamot sa Santos, pagkamot sa humay sa misa. Ang lakaw ka mo, kung isang iyo, may balita, lakaw mo, ugdan, anak ang kalinaw ni Kristo, di pa naalay ang kalinaw sa ato. Because kita pasailuan sa ato sa lahat. Sa Juan, Kapitulo 4, versikulo 34, siya nga, ang akong pagkaon mo ang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo nga nagpadala kanako aron makumpleto ang iyang trabaho, iyang misyon, iyang kabubuton, no? Iyang plano sa iyang katawhan. So brothers and sisters, muni ang tinuod nga pan nga makahatag kanato og kaluwasan nga adlaw-adlaw nato kinabuhi while nga nagpaabot kita sa pagbalik sa ato ang Ginoo, makausab sa atong kinabuhi o makaandam kanato diha sa bag-o kinabuhi nga iyang gitagana kanato ang kinabuhi dayon. Salamat kayo mga brothers and sisters sa pagtanaw sa Light Them